hangin guys, medyo malam. Pero yung mga bata, no care. No cares. Hmm? So guys, medyo hangin diring dapita mo na ating gimute kay banha. Nice man diri sa Sauda guys, na iduha nagkuan sila og motorboat sa naol na ay motorboat na. Ata ning wala ni nahagi tabunan sila guys, di bitaw maklaro ilang naong kay naa may kuas u. Jaga kuan pud sila og gasuot sila pang tubig jud ba. So, yeah, sa naol. Pero mahadlok mo ko musaka ani, musaka guys. Kanang kuan. Mahadlok ko di ko kamao mulangoy. Wa sila best. Sa mga anad na siguro ni sila guys. Pagkasag-kasag pa ugpot-ugpot charot. Pero tugnaw man ni guys kay kuan man hangin. Magkuan siguro ni sila kanang sa tawag ani manag-uyab or basig kupol siguro ni sila. Nice diri guys, nice view. Kuan pa aja. Kanul ka aja. So nagbike-bike mi diri guys, nice diri sa Sauda. Kaya ano ang nagdami og bike. Kani upat pati ang magpapagabike. So advantage pud kaadto guys kaning bus ba kay makadata og bike kay dako man gud og kanang murag compartment sa ilawom ba. Nice man day pud magbike-bike diri guys. So mao ni ilahang kuan sentro sa Sauda. So naa diri ang mga tindahan pero nag-close na ni kay kanang hapon na ba. So nangaan mi diri kuan sa Pizza Bakirin. Nangaan mi og pizza sa pagkahuman nag grocery mi sa Europlis nagpalit ko og kuan sa kanang naay floor unsa man na uy kanang mata man tawag ba o kana bang pahiran sa tiil og mahumag shower kay kanang aron di mabasa ang sahog. Si Andrea maadto na kadto sa Andrea mo bike ladyo na bisa tong magibike kan so nagtan-aw mi diri kay na ay kanang swimming pool guys ug mapuhon maligo mi sa mga bata. So kani atong gitabon-tabonan ning kuan kay ijahang mama di ganahan na og maapil sa kuan ba kanang social media. So mao ning naitabon-tabon ning atong kuan di man ko kamao gud mag-edit anang kana bitang mosunod sa tawo nga gitabonan jud. So gakamalisod ani kanang tabon guys dugay so mag-edit mag-upload ko og video kay aron dili na matag-as bitaw ato ang kanang naay kuan mga video so i-upload kay ang i-try og transfer tanang kuan ato mga picture og video sa unsa tawag ani na nakita maggamay jang inahan po okay ra siguro na oy. Atong i-transfer sa hard disk kay wa na koy kanang space sa ang cellphone. So mo nice pa japud guys. Sa Daplis baybayon magkuan ba magbike-bike. Nice ang nature diri sa Norway guys. Sa mga kwartahan mga gusto mo travel diri. Travel mo og Norway kay nice kadto ang nature diring dapita. Bike-bike ra pod mi. Unsa murag hani na may hang istorya ani uban at na ning music kaning background pod aning uban pero kana ra mga bukot-bukot nga music kay aron di ta makapiright. Kay taas-taas pa ni ahara ning gi slow magamay po ning kuan guys kay aron mo abot po og taas-taas tong video kay ug gamay ra pud mo puy ads. So mao ni amo ang karon pa mi ka holiday guys sukad diha ra mi sa July 17 nagsugod ang mga holiday pero uwan-uwan magud way lami ang weather so nagpintal sa mi sa bahay ug nagbuhat-buhat sa mga buhaton. Sa gahapon didto mi og linday wa na ko ka vlog kay kuan murag alanganin na pud din sa apoy mga tawo. So didto mi og lindoy gahapon kay lami-lami man pud ang weather kauban sila si Ellen ug si Ate Maritso. Nagkaroon mga pay pagpanglakaw na mo balik na pud tag trabaho ani sa August 6 guys.
So mao nang kuan mag-relax atang magamay kay once a year aning ingani nga naatay holiday unsa kayod na putag balik. Mao ning suliton sa natog magamay. So mao ni mga holiday, so nag-uban mi sa isang parents ni Chitil karon unsa di man ni sila gusto mo drive og ladyo guys. So mga basig 2 days 3 days mi diri sa Sauda unsa mo drive na pud mi padung og Roldal man siguro to. Basta mag-drive mi og mga ubang place pa guys. Kay aron pud malingaw pud tag magamay na. Magpa-relax sa utok. So maura pud to guys. Sa ato na ning pamusikan sa kay wala ko kahibaw unsa ang istorya guys. So wala ko naanad gusto vlog wala ko i-upload mga sa atang vlog unsa. Kay kanang busy ka sa trabaho guys. Kapoy pura gaba na saan man need man sila mo kayod para mabuhi ta. So maso lang pasalamat na lang putang naay trabaho. Sa usahay kay magdubli-dubli pagtang trabaho bisag sa dubli-dubli makadublig sweldo pero mahurot gyapon na sa atang lawas ray nagaba. Ay hopefully makatrabaho ko guys ug kanang usa na lang jud nga trabaho ba din na magdubli kay aron dili ta ma sobrahag stress kay murag di pud maazo sa atang lawas. Pud lalim aring laing nasod guys. Uy kay kanang kuan. Aw gi-istoryahan na ingon ko ang pamisika naabot na malay mi guys stress among bus. So mao na view sa among bus guys. Aw sa among bus kanang sa gi-parkingan na mo. So ang tapad man ta mi sa isang ginikanan so namalhin sila dito dapit lami man pud atong tumoy. So ug mobalhin tong kanang naay murag karaban sa ilahang tapad basig mobalhin pud mi. Ni. So ag si Andrea maadyo na kadyo mo bike guys. Nga way kanang kuan ba kanang ligid sa kilid-kilid nga kanang murag mo hinimbang. Maadyo na kaadyo. Guys, nakabalik na kami. Nagbike kami sa papunta sa ano, yung sentro nila, Sauda Center. Sentrum. Mama, yes. On the secret. Say hi sa video na guys. Was it good bike? Yes. Ha? Yes. Yeah. Ngayon ko lang to na ano guys, nagamit yung bike natin. Kasi takot ako dun sa ano, sa amin. Wala kasing bike lane. So, takot ako magbike na may mga sasakyan ma. So yeah, that's our bus. So maganda rin may bus. Kasi lahat kami may bike na sasakay sa bike mo. So see you guys. So ngit-ngit na guys kay gabi naman ni. Mga alas 10 na kapin. So medyo nangit-ngit na siya. So naay waterfall diha sa atbang. Ara nang gi-zoom, murag di nakadyo klaro. Gabi naman gud. Di man ni latest na atong cellphone. Hi guys, gabi na. Nakaligo na tayo guys. Wala tayong ligo nung nag-drive tayo papunta dito. So that's our view. Alicia. So yeah, benta. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng view. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. It's nice. Alicia? Yes. Porsikti, mahug ka na. Porsikti. Dagat na kasi yan. Ayan. So yung biyanan ko nandun sa kabila. Magkatabi sana kami pero dun sila. Maganda yung view. Doon. So pag-aalis bukas yung sa tabi, lilipat kami. So that's it for today's video guys. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Andrea, Pasha. Bye guys. Good night. Bye. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nibo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.